Hello mga kapisngi! Ay, kani nga tulay, saksi dyan ni sa ako asa una-unsa ako kagrabe man late no. Kay sa ubusan ni dra amang good ko nagpuyo sa may Blue Boost dapit and then nag-work ko is sa may Glorieta 3 sa Globe. So, grabe jud ka ay winakta sa akong ilong, mangisgang na akong singot magtulo-tulo na. And then if late na jud kaayo ko, masaka na lang kung angkas ni 150 kay bayad, grabe ka mahal dool raman ta, pero well, that's Manila life. So balik ta sa video. So kani siya guys is day 1 and third destination namo ni after na mo mag Venice is nangad to mi og SM Aura. So nagbas mi baba mi to sa ubos mo na nagbaktas mi balidawon paadto din and then kani siya nga straight ni na is BGC na siya guys. Kung trip ninyo magbaktas pa straight, okay la kay paadto og BGC kay na itong high street ug katong 3D nila nga screen good nga daghan nagapa picture sa BGC. So mauna na nga tumig SM Aura is for quick lang para makaadto kung mama sa taas. Kaya dito mag sa taas SM Aura is nindot siya tambayan no. So nag-share lang ko. So dari dati guys, sige ra po may tambay din hiya kay na may church dito sa ibabaw, mo may duol pod. So dra mi gasimba. And then after simba is malling, tanatan-aw bahalag way kwarta, nya magkaon og mga baratuhon sa gilid. So mo na mong life dati ko napamidari. So mo na siya guys, na nakay na mi straight lang mo na sakay lang escalator and then sa taasan na mauna na siya ang view sa SM or sa taas. So makita nimo ang mga building nga nindot kay mga lights. So chedeng, welcome to top of SM Aura. So happy kay ako mother soon no. Masing ako ganahan po kay ko magbalik-balik din guys kay ganahan kay ko sa view nindot lang diri magtambay-tambay, pangin-hangin, pawala sa stress, sa kakapoy sa work, ana lang gun ang peg no. Tanaw-tanaw o di ba kay sa may di ganahan ana nga view lindot kaayo. BGC da sa gilid. And then Tagig, o diba? Isa ra gud gyapon BGC Tagig guys, pero mao ning view sa Tagig guys. Nindot jud kayo pasting masin naga-traffic na lindot na naon ng mga lights sa traffic sa mga sakyanan siya guys. So after ani dire siya nanadtumi sa taas, mao ni nga part nga naay simbahan. Timingan pud nga naay simba, so nanimba mi kadto ba-bless kay mo pag-adto ani sa taas. And then nagdali lang jud mi ani nga time pud kay igo lang jud mi nagtan-aw kay mga pa mi og MOA. So maola na siya guys. Thank you for watching. Amping tantanan and God bless us all. Thank you for watching. Mwah!